usa ka stall sa Tabuan Public Market nga naninda og mga gamit sa balay nasunog. Mga kapitan sa nagbangga nga barko sa Lawis Ledge gisuspenso sa marina. Bagong auto nga gimaneho sa bagong driver ni balitok ug nahulog sa pangpang. Taxi ug SUV nagbangga sa North Reclamation Area. Karong panahon sa tinginit, asa makita ang pinakalamig nga halo-halo. Mayong hapon Sugbo, Kabisayan, ana na mga balita uban ang kinatibuk ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlawng Biyernes petsa 15 sa buwan sa Mayo tuig 2015. Akos Denestano. Amo nang ihatod ang masayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Andrea Patenia. Nagkadaghan ang mga local government units sa lalawigan sa Sugbo ang naapektuhan sa El Nino. Ni padayag hinuunog kaandam ang Kapitolyo nga tabangan nila ang mga apektadong lugar. Ryan Sorote, Sugin Liming. Padayong nangabot sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ang mga taho kalabot sa kadaot nga namugna sa huwaw sa mga syudad ug kalungsuran. Kadaot sa panunom ang nagunang problema nga gikablakan sa mga mag-uuma. Sa ikaduhang distrito o sa labing apektado ang barangay Mantalungon sa lungsod sa Dalaget nga gikonsiderar nga vegetable basket sa Sugbo. Nobsa nasab ang mga tinubdan sa tubig sa isla sa Bantayan, mga lungsod sa Borbon, Dalaget, Alegria, Alcantara, Mindanilla, Hinatilan, Sambuan, Bulhoon, Oslob ug mga syudad sa Talisay ug Naga. If in case lang ma-declare state of calamity si ang council, we have a budget sa wiligas ng mga sitwasyon. Sunod semana magtagbo ang PDRRMO ingon man ang hunta probinsyal aron sa posibleng pagpaubos sa probinsya sa state of calamity. Ang 30% nga quick response fund unya sa Kapitolyo ang himuong ayuda sa mga apektadong local government units nga nagplano na sab sa pagdeklara of state of calamity sa ilang mga lugar. Magamit na unya sa mga LGUs ang 5% sa ilang gahin alang sa ilang dinaliang panginahanglan tungod sa huwaw. Magagad sab sa epekto sa huwaw matag LGU ang ihatag ayuda sa Kapitolyo. Ang province mo come up sa gyapon mga specific projects para i-alleviate na itong mga sitwasyon sa kalungsuran ba. Dunay 121 million pesos nga disaster fund ang lalawigan nga mahimong gamiton sa pagpamino sa epekto sa huwaw nga gipanglantawan nga mula nagpasunod tuig. Ryan Sorote, News 5. Department of Health mi pahimangno nga dili magbuwad sa adlaw sugod alas 9 sa buntag aron kalikayan ang heat stroke og sa kanihit kinahanglan nga siguraduhon nga limpyo ang giinom nga tubig. Andrea Patenya, Sugin Limi. Karon nga nagkanihit na ang supply sa tubig, bisan unsa na lang ang diskarte sa mga tao aron makapangsag-ob alang sa ilang pang-adlaw-adlaw nga konsumo. Apan mi pahimangno ang Department of Health nga di mosalig sa bisan unsa nga water supply. Kinahanglan gihapong siguraduhon nga limpyo ang tubig nga inon aron malikayan ang mga waterborne diseases sama sa tipos ug kalibanga. Kuan na kay sa kanihit sa tubig, so moinom na lang po tag dili kaayo safe inana. No, so muna karon atong advice sa atong public, boil your water. So after boiling, extend pa gyud 3 minutes ang boiling to ensure na safe na gyud siya to drink after we cool down. Samtang dunay nadunggan nga mga taho ang DOH kabahin sa mga nangamatay tungod sa heat stroke, apan wa pa sila'y nadawat nga official reports kabahin niini. Matud sa Health Education and Promotions Officer Ligaya Moneva, prone sa heat stroke ang mga tiguang ug di angay magbuwad sa init sa adlaw sugod alas 9 sa buntag. Sa heat forecast karong adlaw, 31 degrees Celsius ang kainiton kaganihang alas 9 sa buntag ug misaka kini ngadto sa 33 degrees Celsius gikan sa alas 12 sa udto hangtod pagka alas 2 sa hapon ug mikanaog ngadto sa 32 degrees Celsius pagka alas 3. And especially those that are menopausing, no, hypertensive, na anadaan sila gipaminaw nga avoid exposure directly under the heat of the sun. Karong panahon na kay kuyaw gyud. Kay heat stroke man god is the condition when the body overheats. Murag sakyanan ba na overheats and it has no capacity to cool down tungod kay humid kaayo ang temperature. Laing sakit nga angay bantayan sa publiko mao ang skin infections. Andrea Patenia, News 5.
Faulty electrical wiring ang gitudlong hinungdan sa sunog nga miulbo pasado alas 6 ganihang buntag sa Tabuan Public Market. Diin usa ka tindahan ang naugdaw. Ray Pasaporte, Suginlimi. Hingpit nga naugdaw kining usa ka stall sa Tabuan Public Market samtang tulo ang nakaan ang atok dihang miulbo ang kayo. Pasado alas 6 ganihang buntag. Alas 6:58 gideklarar nga fire out. Ang alarma ug gibra bana nga 20,000 pesos ang danyos niini. Padulong ko. Oh, mga kuha na lang ba dito nagdagan ako. Kay ganit pa mako padung. Nagduda si Teresita nga kuryente ang hinungdan sa sunog nga gidasunan sab nakabantay nga naninda at bangsa na sunog nga tindahan. 5:30 ni spark diha niya so napaong ra siya. Ya. Pagtagdaod mga 6 kapin, nisiga na ang sud. Maura mo nakita. Oh, ang sud kayo na siya so nagsagit naming sunog. Around 6:32, then under control 4 minutes. Then natay nakuha nga partial damage sa luyuan ni stall number 4, 6 and 7. Then ang totally born ani niya ang kini diri sa kapitang area. Matud ni Cebu City Market Administrator Raquel Arce nga nitap og kuryente si Teresita siyang kabanay gamit ang gamay nga wire ug substandard pa. Nasuta nga nagpakunik sab si Teresita siyang tapad nga tindahan. Hinungdan nga wa na makadaog ang kuryente ug nilanay ang wire nga maoy nakaingon sa sunog. Mao nga hatagan og leksyon ni Arce si Teresita. Ingon man ang kabanay ug ang tapad ining tindahan kay nakamugna sila damage sa propiedad sa gobyerno. They must pay a penalty on this violation. Violation man na. Each store must have individual electrical connection. So ilahan ang utilities. So kanang mga flying wires, that's not tolerated in the market. Dugang sa market administrator nga kung duna pa'y naghimo sa samang kalapasan, kinahanglang usbo na kini aron di makabayad og penalty ubos balaod sa market code. First violation or first offense, equivalent to 3 months rental. Second offense, 5 months rental. For the third offense, kung sige na lang sa kang makaviolate, that's revocation of contract. So, manghinaot ko nga wala pa ta kaabot sa third offense. Ray Pasaporte, News 5. Nangaangol ang driver sa taxi ug SUV nga nagbangga sa Maydan, Kaohsiung ug sa S. Osmeña sa North Reclamation Area sa Dakbayan sa Sugbo. Suginlimi, Jinky Rosit. At tubangan mismo sa batan sa pamantalaang Cebu Daily News, nag-abot ang pulos di na mahitsura nga taxi ug pribadong sakyanan dihang nagbangga sa eskina Kaohsiung Street ug S. Osmeña pasado alas 11 kagabi. Gitabang sa mga sakop sa emergency response team ang mga driver sa Ford Expedition ug Ken Taxi kinsa pulos na angol. Pila ka na nituyok na ito, nituyok na siya. Pagputya. Sa inisyal nga investigasyon, nasuta ang paingon sa airport ang taxi aron maghatod og pasahero apan ang Ford Expedition nga kusog nga nakapadagan midaro kaniya paingon sa daplin. Perti yung pagkusuga kay ang kuan nibuto namang airbag niya ang driver ani kuan na perti sang pagapiita niya yang makina murag na kuan jud murag makuan to nga perti na yung pagka duota ba. Ang pasahero sa taxi, lakip na ang duha ka mga drivers daling gidala sa balay tambalanan ug tambag sa sitom. Before approaching intersection, minor jud ka. Minor jud ang dagan para makita nimo posible nga na incoming para maligaya na itong disgrasya sa maning mga itabo karon. Jinky Rosit, News 5. Kasamtangang nagpaalim sa ilang naangkong samad ang mga pasahero sa usa ka sakyanan nga natagak sa Pangpang sa may barangay Busay, Dakbayan sa Sugbo kagahapon. Leslie Caminada Vestil, Suginlimi. Gibana-bana nga di mo minus 30 ka metros ang gilawmon ining Pangpang gitagakan ining sakyanan pasado alas 2 kagahapon sa hapon. Unom ka tawo ang sakay niini nga pulos na nga angol nga naglakip sa tulo ka mga batan-on. Gimaniho ang Mazda 2 ni Sheila Macasero samtang sakay niini silang Marvic Tranquilan, Leia Antulihaw, Lauren Antulihaw 11 anyos, Ram Lloyd Mabano 13 anyos ug Alisa Mabano 12 anyos nga pulos taga Barangay Budlaan. Ikan sa sababaw niya. Kusog siguro gan pag-impact mo na balitok sa ritong pad release kasada. Tumbling siya gud.
Dugang paghulagway ni udtuhan nga bisan sa kalisod sa kahimtang nakapangita pa og paagi ang mga sakay niini aron makagawas. Dali usab dayong gisakay sa miaging taxi ang ubang biktima samtang ang driver gisakay sa Emergency Rescue Unit Foundation. Naabot kining usa ka babae kinsa nagpaila nga si Ludi Mabano ug nangangkong iyang apo ang sakay sa auto. Mato ni Barangay Busay Councilor Kevin Sanchez nga iyang nahinabi ang driver sa Mazda ug miangkon nga nawad-an siya og kontrol sa sakyanan. Nasayran nga gikan nangaon sa restaurant ang mga biktima ug ang driver di pa lang dugay nakamao mo drive. Pagdulhog nila adunay nakasunod nga sakyanan nga nakamatikod na nga lain na gyud ginaganan ni siyang sakyanan or ang drive ani murag na miss miscalculate ba niya or na wala niya makontrol ang manubela unya kusog-kusog sa kuno ni sa dagan, no? Kaya actually gikan kas babaw gud dulugon na siya, gikan kas lantaw dulugon na siya unya wala ni siya ka control mo nang ni pag-igo sa gutter nilahaws na ni siya dinhi kay likuon. Giangkon hinuon sa konsehal nga duna sila'y pagkuwang sa pagbutang og railing sa dapit apan nagplano silang butangan kini gutter ang dalan. Kini na ang ikaduha nga dunay natagak sa dapit. Ang atong plano ni gud no, atong i-propose sa barangay nga butangan na natong railings. Actually naani siya gagmay gutter mo nang wala kay namo nabaliwala lang pud namo sa barangay, no. Sorry for sa kuana mo. Pero karon ato nang butangan ni siya og railings. Actually dugay na sa gyud nagplano nga butangan nato ni siya railings. Leslie Caminadi-Vistil, News 5. Gisuspenso kagahapon ang passenger safety certificate sa cargo vessel og Fastcraft nga nagbangga ni atong Miyerkules sa hapon diha sa Lawis Ledge. Gipawos na sab sa preventive suspension ang duha ka mga kapitan sa maong mga barko. Andrea Patenya, Suginlimi. Gawa sa pagsuspenso sa passenger safety certificate sa passenger Fastcraft nga MV Starcraft 9 nga iya sa Dragon Star Highway Shipping Corporation ug cargo vessel nga MV Lady of Faith sa MC Phil Maru Shipping Corporation, gipaubos na sab sa Maritime Industry Authority ug preventive suspension ang mga kapitan sa duha ka barko. Suspendido una silang Roman Pialago Jr. ang kapitan sa Fastcraft ug Jose Adaptar ang kapitan sa cargo vessel. Gipaybaw ni Attorney Jose Cabatingan ang tigpamaba sa Marina 7 nga mga but sa sugbo ang Enforcement Service sa Marina Central Office sunod si Mana aron sugdan ang investigasyon. Depende sa mapamatud ang violation sa duha ka barko, mahimong murekomendar ang Marina Enforcement Service sa pagpasuspenso sa franchise sa duha ka shipping companies ug sa permanenteng suspensyon sa lisensya sa duha ka kapitan. Mipahimangno sab ang Marina nga kun masayran nga gipatrabaho og balik ang mga kapitan bisan ubos sa preventive suspension, laing violation ang atubangon sa shipping companies. The shipping company would be liable for that because the suspension is the suspension of the master. The shipping companies are aware of the suspension of the master of the vessel. So lain sa violation. Yes. Sa marine protest nga gisumite ni Kapitan Adaptar, nakalatid nga gikan silang pantalan sa Naga City, Cebu ug padung sa Bacolod City, Negros Occidental nga dunay kargang simento. Pagka alas 5:25, nasigpatan nila ang Fastcraft gikan sa Mactan Channel paingon sa Bohol nga paspas kaayo ang dagan. Kay nahadlok siya nga magbangga, giradyuhan matud pa nila ang Fastcraft ug gipahimangnuan nga moagi sila dapit sa ilang stern o uwahing bahin sa barko. Apan wa kuno mitipas sa laing direksyon ang Fastcraft, mao nga mibangga kini sa port side bow kunwa nga bahin sa atubangan sa cargo vessel. Apan sa marine protest ni Kapitan Pialago, gihimakak niini ang pasangil nga wa siya mipahinay sa iyang pagpadagan sa Fastcraft. Kay dihang nasigpatan niya ang cargo vessel, gipahinayan niya ang iyang dagan gikan sa 12 knots ngadto na lang sa 8 knots aron di sila magbangga. Ang Coast Guard na ang muimbestigar kung kinsa gyud ang sad-an sa duha ka kapitan alang sa pagpasaka sa kasong kriminal, samtang ang Marina alang sa kasong administratiba. Some reminders, especially diha sa Lawis Ledge, this isn't the first time nga na coalition nga nahitabo. Yes, kung kuanta, when we navigate through or in or out of Cebu Mactan Channel, we must exercise due diligence and good seamanship at all times. Kay kuan maguta aware na tadinha nga heavily congested, nagi-traffic din ha. Ni-request na og re-inspection sa ilang barko ang MV Lady of Faith aron ma-deliver na nila sa Bacolod ang ilang karga.
Andrea Patenia, News 5. Daghan na ang nabalaka sa mga pangitabo nga panagbangga sa Lawis Ledge. Mao nga alang sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council kinahanglan na kining tutukan sa national government. Ryan Sorote, Suginlimi. Doon na gipatuman yung mga precautionary measures alang sa tanang barko nga masud sa Mactan Channel sukad sa panagbangga sa MV St. Thomas Aquinas o MV Sulpicio Express 7 niadtong tuig 2013. Apan doon na say nahitabong panagbangga niadtong Miyerkules sa Lawis Ledge tali sa usa ka cargo vessel o usa ka fast craft din doon nakalas nga usa ka kinabuhi. Bisa kung sa pagkalapad sa dagat, nagi area man hindi yung mag-ias barko kay tungo sa babaw ra kayo ba? Kay dunay mga mabaw nga bahin sa Lawis Ledge nga mga hinungdan nga likayan sa mga barko. Mao nga mawa sila sa ilang ruta nga usa sa mga hinungdan sa panagbangga. Awag karon sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office nga matagad sa national nga kagamahanan ang maong suliran. Usa sa mga gipropose nga solusyon maong pagbutang sa Vessel Traffic Management System sa Mactan Channel nga aid project sa Japan. Apan hangtod karon wa pay update gikan sa Philippine Coast Guard kung nalihok na kini ug kung kanus ma-install ang VTMS sa Mactan Channel nga gihulagway nga usa sa mga labing busy nga dagat sa Kabisayan. Yes, matama gina nga sa mga maritime, mga Coast Guard, mga stakeholders na involved mo sa safety sa dagatan. Ryan Sorote, News 5. Riding in tandem, nakuha og sabog armas atul sa checkpoint. Samtang kani gwardya nga ana sa watchlist na sigop sa kapulisan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Jinky Rosit, Suginlimi. Gipriso sa Lapu-Lapu City Police Station 3 ang nag-angkasay og motorsiklo nga silang Denmark Montemayor ug Reginald Digamo human sila makuha og illegal nga drogas ug armas atul sa checkpoint kagabi sa may dalan kinalumsan sa barangay Kanhulaw. Giingong kadudahan ang lihok sa duha og dihang girikisa, nakuhaan sila og 11 ka gagmayng pakete sa shabu, 5 kanilikit nga marijuana ug usa ka 38 caliber revolver. Tugan sa mga dinakpan nga igura silang namorsyento sa drogas ug doon na sila'y hatdan niini nga usa ka alias Regen. Apil ni siya nga i-verify na to kung nagamit pa ni sa lain nga mga krimen. Daot na nga ang sa'yo na tambuod. Uyog naman ko ni ano niya. Ako rin nag-drive sa motor. So wala na nga ito, kilintos ma'am. Ipatod to tanan. Pero may na rin yung himuon or karon rapod? Kuha na mga simana naman sa siguro. Nadakpan sab atul sa buy-bust operation sa LCPO City Anti-Illegal Drugs Special Operations Task Group ang kanhi gwardya kinsa gideklarar sa LCPO Station 3 nga ana sa ilang top 10 drug watch list. Giila ang notadong drug personality nga si Giuliani Coca nga naglihok sa Barangay Paho. Nakuhaan siya og 12 ka gagmayng pakete ug 2 ka medium-sized pack nga dunay street value nga 120,000 pesos ug halin sa droga. Makahurot ni siya og tulo ka bulto in just 5 days. So ang makasulti tag tulo ka bulto, 1 bulto is 5 grams man. So in just 5 days makahurot sa og more or less 15 grams. Ako tinuod mo gamit ko na sa una nagkuan pa ko trabaho pa ko pero kanang namaligya wa ko kasuway ana kay mo palit ra na magpasugo man ni. Jinky Rosit, News 5. Sumbong child abuse gipasaka batok sa usa ka bayot nga mida sa tulo ka mga menor de edad nga lalaki ngadto sa Boracay aron magsuroy-suroy. Ryan Sorote, Suginlimi. Gipasakaan og sumbong nga child abuse ang bayat nga si Marlon Martinez human niya gida sa aklan ang tulo ka mga menor de edad nga lalaki gikan sa Sugbo. Gipaabot sa kapulisan ng arrest warrant batok ni Martinez nga giilasab sa alias nga Carla ug Richard. Ang suspect gituan nga nagtago-tago human na rescue ang mga lalaki nga nag-edad og 14, 15 ug 18. We will be waiting for the release of the warrant of arrest for Marlon Martinez para matagaan po na itong copy siguro ng atong mga counterparts in Region 6. Ang mga batatang lalaki hayluon sa suspect sa kwarta og suroy-suroy sa ubang lugar sama sa nitabo sa tulo na iyang gida sa Boracay. Gipaubos sa stress debriefing ang mga biktima nga gibalik na sa ilang pamilya. Dili pa matino sa kapulisan kung pasaka nagsumbong nga human trafficking si Martinez. Ang tulo ka menor de edad unang namahayag nga ni Martinez sa ilang kaugalingon nga kabuboton ug wa sila hilabti sa bayot.
Nagduda sa bang kapulisan nga na pay laing mga nabiktima si Martinez nga wa pa mibutyag sa nitabo kanila. So far sa ato ang mga reports nga nahitabo karon, dahil na kayo siya. Actually, karon pa lang ni nahitabo. But we are still looking for the angle if musulid ba with RA 9208 for trafficking. Ryan Sorote, News 5. Ana-ana sa Regional Investigation and Detective Management Division 7 ang laing reklamo batok kang Police Chief Inspector Wildemar Chu diin gipugos niyag upaw ang usa ka menor de edad. Ryan Sorote sugin nimi. Nakitan sa Cebu City Investigation and Detective Management Branch na dunay basihan ang reklamong pugos nga pagpaupaw ni Police Chief Inspector Wildemar Chu sa usa ka babaeng menor de edad. Naana karon sa Regional Investigation and Detective Management Division ang reklamo batok ni Chu alang sa investigation review. Irekomendar sa RIDMD-7 alang sa summary proceeding ang kaso ni Chu kung wala sila makita ang problema sa investigasyon sa Cebu City Police Office. Dini na mahimong tubago ni Chu ang mga pasangiluban sa mga saksi. May musab irekomendar sa mga summary hearing officers nga mukupot sa kaso ni Chu ang posibleng preventive suspension ni ini. Magpadan gihapon ang summary proceeding bisan og nagbakasyon pa sa Amerika si Chu. How kami mag-prosecute, then depende na sa discretion sa disciplinary authority. Doon na sab kini gisumiter nga inisyal nga tubag sa pasangil nga kaigo lang alang sa pagpadayon sa investigasyon hangtod nga moabot sa pre-charge evaluation nga kinahanglan niyang tambungan. Matud sa RIDMD-7 nga mahog nga child abuse among sumbong nga giatubang ni Chu. Mahog ubos sa lagda sa Philippine National Police Commission nga grave misconduct nga atubangon ni Chu nga mahimong hinungdan sa iyang pagka-dismiss. Well, ang pag-conduct naman kanang tawag diri kanang pre-charge evaluation, even wala siya, pwede ka proceed. Magdepende gihapon sa resulta sa investigasyon o sa desisyon sa Regional Director ang silot nga ipahamtang sa opisyal nga maglangkob sa dismissal, demotion o suspension. Ryan Sorote, News 5. Giilang nga drug pusher sa Barangay Tejero na dakpan sa mga sakop sa kapulisan pinaagi sa usa ka buy-bust operation. Mubalik si Ryan Sorote. Naa sa entero nga bayan sa sitio Villa Gonzalo 2 ang gipuy-an sa drug pusher nga si Ruel sa Barangay Tejero, Dakbayan sa Sugbo. Naglisod sa pagpaniid sa iyang kalihukan ang mga sakop sa Cebu City Intelligence Branch tungod kay gawas nga sudunon dunasay mga steel gates ang agian sa balay diin siya mahimutang. Ruel lamang ang ilang nailhan nga pangani ini tungod kay sabog pa kini sa drugas og dili pa makaistorya og tarong. Yes sir, naglisod mi primero pero pag-validate na mo nga balay day ni Harold Diquitos, so nakuha na mo ang area gyud sa dapita, so diha na mag-test. Si Ruel gireklamo usab sa mga nagpayo sa maong dapit nga kanunay magdaog armas. Nakuwagikan kaniya mga armas nga revolver, pistola ug usa ka submachine gun, lakip ang 25 gramos nga shabu. Apan matod ni Ruel nga diiya ang mga shabu ug mga armas ug igora siyang gisugo nga manglimpyo sa balay nga gipanag-iya ni Harold Diquitos. Si Diquitos nabilang ko human nadakpan kaniyadto tungod sa pagupot sa drogas ug mga armas. Pero dili ka nagbayo? Dili mo ni wala ka naman ako limpyo ka ng... Ryan Sorote, News 5. 32 lang sa 60 ka mga empleyado sa munisipyo sa lungsod sa Alcoy ang mitunga sa gipahigayon nga random drug testing. Sa 32 nga mitunga duha ang nakasibat ug wa mo submit og urine sample. Sa 30 nga nahabilin duha ang napalgang positibo sa paggamit sa gidili nga drogas diin usa niini nagpositibo sab sa drug testing sa miaging tuig. Ang duha ka empleyado nga nangikyas positibo sab sa drug testing nga gihimo sa miaging tuig. Samtang sa padayong pagpahigayon ng HIV testing sa Dakbayan sa Sugbo, di mo minus 20 ka mga individual ang nagpa-test sa Barangay Cogon Pardo. Adunay 6 ka batanon nga nagpa-test diin ang 10 bata nagpangidaron ug 15 anyos nga sa ilang pagkabatanon sexually active na. Nanawagan ang Department of Health ngadto sa tanang manigarilyo nga kun mahimo di lang una manigarilyo bisan sud lang sa usa ka adlaw karong Mayo 31 nga gideklarang World No Tobacco Day.
Mato sa findings sa Department of Health, 28% na sa mga Pilipino ang manigarilyo ug ang pagpanigarilyo mo ay nag-unang hinungdan sa kamatayon sa mga tao nga adunay cancer, hypertension, cardiovascular diseases, diabetes ug renal problems. Narawagan sab sila ngadto sa mga local government units sa pagmugna og mga anti-smoking ordinances ug sa striktong pagpatuman niini sama sa gibuhat sa karon sa mga LGU sa lalawigan sa Negros Oriental. Mao kadto mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Dennis Tanok. Daghang salamat, ako si Andrea Patania. Bisan asa, bisan kanus kapatid. Kini lang kutob sa balita. Aksyon!